Hello guys, this is Pipay guys. So, karon guys is na ako laging mga bra guys kay kanang nabali na siya nabali na siya. So, ang akong i-repair ni guys is nagbili ako ng bra ng may kuan siya guys. Maganda siya. Nagbili ako ng bra ng kuan ko ang iyang kuan guys. Kunin ko yung iyang kuan, iyang wire. Nag-live, nag-video ko. Nag-vlog ko sa akong bra. Sige. Ikaw na oh. Nurad ako na order. Iya daw ni Tanda. Sige. Diara guys. So kuwaon ako ang iyang kuan diri. In fairness na gwapa kay siya nga bra, pero hinayon lang nako para mahatag po na ko sa lain. Mahatag po na ko sa lain ba. Kuwaon na gud ang gaan. Wire ni ipuli na mana. Asa? Ana siya ba? Asa daw? Hayon pa na ako nasa gilid. Oh, way. Oo, hana lang gud. Very good. Kay kanang di man nakapalit og ibon kay wa may ibon diri. Nara o ibon. Ibon. Asa man na ana? Ibon. Abon, madre. Muna akong ipalusot ang alambre guys, kay akong ipuli dito kay akong tutoy flat man kaayo. Pabitay na ba? Uy. Na guys, oh. So, mo niya siya. Diba? So, kani mo ni siya kung gwapa gyapon siya. Magyam siya tatsa kay di man siya mailhan ng gigisian ako din niyo. Ako ay gyapon ipasalubong dito. Namay magamit nga di ka na bra. O di ka na wire. So, ang akong kuan guys is andito na guys, oh. Ito balik na to, oh. So, ako ni siyang kuhaon, palusot. Diri. Siya guys, di man ko pwede walay hangan guys. Uy, wow, di ko pwede walay kanang walay kuan. Hindi ko pwede walay wire. Naagid ko yung wire. Waon ako diri ang wire. Na siya. Balik na siya, oh. Broken wire. So, Ano na broken guys kay forget man ko butang sa washing na na. Di man gud ni sa washing. Sabi ay manabali siya kalit. Balik na siya. Kaya man ako nagi-washing ni. Katurong mo isa ka washing. Wala ako nagi-washing guys. Bra. Balik na siya. Retiro na siya. Old na siya. How many years in service na guys. So yan guys. So dito guys is butasan ko dito sa hindi dito kasi maano yan mulusot na diha. Butasan ako ni diri para isuksok na ko ang akong bra nga wire. Ako na siyang butasan diha. Nga ako ni siyang isuksok guys. Wala siya guys. So suksok na ako na siya diha. How to repair your bra kung magbali ang wire. Yung bra nga ipon guys. Ito guys, oh, tingnan nyo, oh. Yan, wala na siya. Nura no? Yan. Nura, where Nura? Hey, Manzo, my Teresa. Where I go? Yan guys, oh. Okay na siya. Diba? Yan. Yan, okay na siya guys. Maganda na siya. O, diba? Dalawa yung pinalitan kasi maganda pa yun. Isa pa. Mayroon pa dito. 3 brato. Yan. Yan. Mana dito siya. Mana. So, dito. Oh, diba? Okay na siya. Wala na akong problema guys. Tahion na lang nila ako. Pero ito guys, wala na to siya. Wala na. Kuhaan na siya bra. Yan. Maganda siya. Ito isa. Na diba? Oh, okay na siya. Yan. Diba? Yan.
Thank you for watching. How to prepare your bra if broken the Broken the wire. wire. Yan. Yan guys, dalawa. Tatlo man to siya. Oh, Mira. Guys, thank you for watching. Tapos Bye-bye. may